Gikumpirma sa mga vendor dool sa venue sa Davao Regional Athletic Association, Davra Meet 2026, nga nakasinati sila og pagkalugi sa ilang ginagmay negosyo tungod sa nasinating pag-ulan. Sumala sa mga vendor nga nagpwesto sa exit sa Davao del Norte Tourism and Sports Complex, pagsugod pa lamang nila og display atol sa opening sa Davra niadtong Pebrero 22. Nalusing na ang kapital sa ilang paninda nga naglakip sa sudan, tubig, kakanin, palamig og prutas. Sanglit wala kaayo naggawa sa mga sports facility aron mamalit sa ilang paninda kung di no bayobay ang nadaot og ilang gipanglabay. Kuan jud sir, losing jud ang kuan among mga sudan kay Sudan. oh kay dili man namo pwede na paugmaan. Amo na jud nang Nagadaot. daot mo kuan na pud mi usab. Matod nila maglugo sila og halin og 1,000 pesos matag adlaw tungod sa nasinating pag-ulan. Gikan sa pag-abli tungod sa share line og giatong Pebrero 24 nakasinati sila og bayobay nga halin. Hangtod Pebrero 25 tungod sa piskay ang panahon. Apan gapong adlaw Pebrero 26 subling ni maot ang panahon. Hinungdan nga tibok adlaw na sinati ang hinay nga ulan nga miresulta sa hinay nga halin. Sa pagsugod yun, medyo ulan man good. Oo. Nga Ulan. isa po, murag minus good. Ni nakahalin na siguro mga libo kapin. Ang isa yung kahagit sa mga bindor kanig yung ulan. Isa nga way halin ba? Oo. O nga may lisod po kayo kay di kapital po ni Amua. Dugang sa mga vendor matag tuig sila naka-display sa ilang mga paninda atol sa tinuig nga kalihukan sa sports. Nga gipahigayon sa Tagum City. Apan sukwahi ang ilang nasinati sa naaging tuig nga dagko sila og halin matag adlaw tungod sa piskay ang panahon. Gisiguro sab nila nga limpyo og luwas ang ilang mga pagkaon nga gi-display gawas sa mga pasilidad alang sa kaluwasan sa mga mapalit. Sumala pa nga mulungtad ang ilang pagtinda hangtod sa ulahing adlaw sa Davra Meet 2026 karon Pebrero 28. Nagpasalamat usab ang mga naasoy nga vendor sa gobyerno nga libre sila nakapwesto sa dapit o sigurado ang ilang kaluwasan tungod sa mga nakadeploy nga personel sa kapulisan o padayon naglaom nga unta makabawi sila sa ilang kapital sa dili pa matapos ang dakong aktibidad. Para malami ang ngisi, magsanton vitamin C alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, Katropang Lar Sanyol, XFM News.